Kiti. Te, oh, kiti. Maligid ka diha ron. Sige. So nagdag puton guys kanang budget ni Akio kay tulga na nila guys dito sa school naman na sila nap time inig after lunch. Munang dalhon na good for 1 week. Good morning guys. So Monday karon guys, njawa ko duty pa kay day off pa na Monday. Ug ma-duty na pod ko. So karon atong hatod si Akio sa school. Then after magpagas ko para na pod good for 1 week. So banta. So padong na ta sa school ni Akio guys. Si Papa ang nag-drive kasi Papa ang duty pang gabi man. Abot na ta sa parking diri sa school ni Akio guys. Akang gako gambate ne. Okay? Okay? Ikaw sa rane? Magbinautan ka sa school, okay? Okay? Yan tos. Ato sang hatod sa Akio sa school guys. Anak, let's go. Bag na nanidiri dyang baon. This is very good. Yung mga di ko kasi ko. Sus, maglangay-langay pag yun bay. Ali na nak. Ya kanang bedsheet ni Akio guys. Dalhon na after 1 week. Kay labhan naman pud na. Dali na nak. Mangita man kag dugay-dugay nak. Uy. Mag-time card sa ta. Ang to kutsu. Go na. Bye. Kutsu na to kuruwa. Ka kutsu. So, oriko da ne. Wa? Akang bye wa? Bye. Bye. Ito na nato sa queue guys. Nisod na siguro to. Wala na diray. Ay, bye. Ganahan ko basta na si Papa. Kay hatod naman minija sa school. Kasi dahil mag-try pa. Diri ko pa may masangit guys. Ay ka na nga fins. Ay. Kaya mahadlok mong gumataga ka na. Refer mong na dira. O kawa. Mahadlok ko matagak mo ako man. Kaya pasin matagak ko mong musit mo. Mudikit ko anang fins. Usahay magasgasan. So padawon ta karon guys sa Hachijuni Bank, Mercedes-Benz. Kani nga building guys, kay kuan ni diri Hachijuni Bank ni diri sa lain pud nga kuan lugar. Pero matsumoto ra gyapon. So magpaabot ta guys si Papa to ana ay si Papa ray mo ato sa sulod nya kita paabot ta diri. So padawon ta karon guys sa Hatpat. Grabe ka traffic ay. Murag kuan man ni traffic lights singgo di siya Papa. Diri mi nagpudso nga parts na guys dira ay. Itong gamay pas Akio kasi Papa diri man nagpuso sa una katong ulitaw pa. Kunyari ta diri kuan guys, ubo ang tawag ani guys Hatpat nga kanang public Hatpat pa. Away lang basurahan diri guys ay fins jagi tapunan og moskitero di ba kay para dili to ko anon ba kakaon og manok. Di tawag kakaon o kanang namang ko langgam diri guys kanang itong nga langgam nga ang tawag nila na kay karaso murag uwak ba niya mga kaman o mga basura para ma-avoid ang kaka kitabo na nilag moskitero. So abot na ta guys na natadirig obo ay kana ay so to ana si Papa guys, si Papa ray maghatbat ka naghatbat na ko gabi aron maka yukuri po to si Papa ba maka relax atong pagbigyan tagaan na ta siya kuan me time nga balik 30 minutes 30 minutes or 1 hour kay para maka-relax si Jaba. Ako diri wala nagpaabot ni Jaba kay mag-edit ko kay para natay kuan ba useful atong time wala nagpaabot. Humana si Papa guys, ang isang kakapoy daw kay nana daw kunos ininit nga tubig naglangoy-langoy. Inya doko sugi wa doko Papa? Sige wa kas. Inya sunod guys kay magpagastan sa ating hugasan ang sagdanan kay hugaw na pud then inikuman ato wa Papa? Ato wa? Nishigen. Then mag-grocery ta sa Nishigen ato wa? Okay. Then muli na ta. Oh. Ay kadto ba basta natay driver. Papa the driver, sweet lover. Hala dining permi ka buwangan si Takuya ba? Di ra mo gud masuko si Takuya. Kanang di ra ko mauwo nga mo pakatotoo ba magbinatay na ba? Maano lang ni si Zakang amahan. Papa. So Papa watashi wa anata no mosme datte. Akio wa watashi no kyodai datte.
Reaction ni Papa nga, gingnan pa nga anak ko no kuni sa kiwig. So, daw mi, ingon taon si Zach, oh my God. Ano mama? Kinsa ko nung isang asawa. Asa ko na pa dong isang asawa. Dito diri guys, gasolinahan. Sa magkuhan po ko guys, mag-vacuum. Kasi akiyo po ba, naglikra mo nga sagdanan daw, hugaw na. Nadira ang sulanan sa gasolina guys. Kana ay regular. Balik 2,000 yen ra. Kaya sobra na sa isa kasimana. Napakoy sobraan na magamit pa na or basin good for 2 weeks. Hello, haling araw. Then arita guys, kay mag car wash ta. Anya na pa may laing sagdanan. So magpaabot ta. Dutsi di mo iyo. Niya ko di mo iyo. Magkuanta guys, maghugas ta. Pero ka na lang brato ato pwede rag tubig without shampoo. Kanang 200 yen ay. Pwede po 300 yen with shampoo. Kanang uban guys, kay na naman ay wax. Ano yung dalira mahuga ang sagdanan guys? Kaya ang parking manggod kay daplin sa kalsadan. Diyan ay daghang sagdanan mga giba. Muna yung mahuga og dali. Maabog gani ay abog man ni. Ilaman maklaro karon pero abog. So dira ta magbayad guys. No staff is needed. Kay machine na laman na isuda ang kwarta dira. Unsa ka ng machine guys kay mutingog di ba? Nay taon na istorya. Pero kuan na siguro na guys kanang record na siguro na. Ba wala na gastong tao. Kanang naa sa ubos guys ay apil pud ang ubos ug hugas kay option na guys additional 100. Nya nag-inana pud kang papa nag-additional siya 200 ra man datatua niya nag-additional siya 100 kay para strong ba. Bahalag walay shampoo. Gidry na na isang sagdanan. Mahal na idang gigamit pa kay kuan gud limpyo ka dun sa nagsinaw-sinaw jud idang sagdanan. Kita na sunod. Nahugo ka dun sagdanan sa tubangan, di ba? Abog. Diri pud ay abog. Nag-forward ang machine. Ato nas pinaka-end. Then sunod, kaya kita na po'y mag-forward. Moving forward. Kita na. So, move forward o dito guys. Dito anang move backward ha. Slow, forward, slow, forward. Ay. Slow, Forward. Stop. Then stop para Stop. isugdon ang sagdanan. Nay, mo na guys ay. Diyan, nag-measure na sa kuan. Nag-measure sa sagdanan karon guys. Then, nag-move ang kuan, machine. Kaya para i-kuan ba, i-set kung marang ang sagdanan. Na guys, kaning tubig diri ay, morning i-additional ni Papa nga 100 kaya para strong ba. Pwede naman pugwa na guys, 200 rang bayad. Pero gi-strong lang ni Papa. Sana ay. I-dry na guys. Dali ara na yan. Oy, ang 200 naman yung gamit ni Papa. Dali ra kaadto. Hapit na mo man. Nag-dry na karon ay. Dryer. Ako wala po. Nag-wash pa dahil. Nag-wash niya at the same time kaya nag-dry po. Done! We're done! Thank you very much. Kay bawa na si Papa. Sa una kay thank you very much na siya. Karon kay thank you very much na. Then magkuanta diri guys. Mag-vacuum. Then mag-atotrapuhan. Mag-vacuum ka guys. Vacuum.
struggle sa kuan guys, vlogger on sa on pagpado na adyon sa kamera ba. We're done! Napatay time ay, napay 3 minutes. Papanat ko atong 3 minutes, pero limpyo ng sagsanan. Atong tilokon guys, ang 3 minutes kay sayang. Bahalag limpyo na atong sagsanan. Kuskuson na gapon na ito. Taman mahuman ang 3 ka minutos. Bitaw, napabitaw dyan ay nabilin nga hugaw guys. Mawang gibalikan o vacuum. Arong matarong dyan o limpyo ba. Labo na 5 minutes nga nasalin. Si Papa pud pa na narapo sa basa. Wadyo ninjagi pang apil ang diri sa pultahan kanang kinahanglan paablihan bang. Idjang gipang trapuhan katura pang nas mga ibabaw nga ka na makita ba nga napamaguni sa mga suok-suok kinahanglan trapuhan kay basan sa kaning tumbanan sa pultahan pud kay hugaw kinahanglan pud trapuhan. Pero at least yung trapo jud sa kaning mga finishing touch na laman ni kay para limpyo jud ba. So manatag limpyo sa sagdanan guys. Then sunod kay maggrocery ta. Dalhon sa tamo sa groceryhan diri guys nga brato nga groceryhan. Inya diri pod ko maggrocery sa una katong trainee pa ko magbayad kami padung diri. Nanatag ni Shikin guys. Nya kani nga road diri guys kani street ni didto magbayad mi padung sa among apartment sa una katong trainee pa mi. Tagbawin taon mig padyak ani sa bike guys na ninguli kay di na ko katukad kay sakit na kadung tilog binaik ba ni ay kaning gamay nga kalsada dira ay kana 2 taon mi magbike ana sa una katong trainee pa mi manggilumbay ba manggibay karga ang kuan mga grocery nya bugat naman nya hago na ba kapoy na tagbaw na yung tawag sakit na kadung tiil ay live sa una sa trainee ang yawi sa sagdanan. Una ta ni Papa kay mag-CR ko. Kanay CR diri ay. So namata diri guys. Welcome to Michigan. Mas Papa naguna. Ang gipauna. Nya mo palitan ni guys para pampainit sa tiil ba. Kani guys sa mga moari sa Japan nga wa kahibaw ba nya tugnawon. Nani mga inani nga baligja Cairo angan ani. Nya mapalit ni sa convenience store. Maingon lang mo Cairo. Kahibaw na sila nga kanang karada nga makatatakay. Padung na tag-counter guys. Magbayad ta. Mapalit pa rin tagpan. Mga undaw tayo. Bilin sa na nato atong grocery dira guys. Sa kay day tabi mo kung maglakaw rin padung dito sa kananan. At today ko namin mag-park. Kana dira guys ay kananan na ara daw ta mukaon. Kuan pa day guys. Oh hapit na alas 11. Pero sakto-sakto naman po doon ting paniod to. Tanawon sa ni Papa kung kuan ba open na ba. Kay nag-junbi pa daw. Nag-prepare pa daw sila ba. Pangutanon ni Jagon sa oras mag-open. Open na guys. Open na. Hey guys. Timing food bating panood to na niya. Gipanggutom na mi. Nadool raman diri. Mo ni gisuggest ni Papa. Let's get inside. Bukol pa dahi tao eh. Papa suday. Tari ko. Saan man na ito pag-order nga. Kanji mo nang uban. Di man ta kasabot. Muna problema guys. Kung may picture ka dito kay bagong sa itong order. Kanina lang ato guys. So kanay picture. Hindi itong order guys. Kay dali ka daw ma-prepare. Kanya katong isda unta to niya. Wala man. Dugay man daw. Mo take mo dag minutes. Kanina lang kay gutom na. Yung mga nilang mga menu guys ay kunyo lang dessert kay mura pod ni. Wala na itong foods. Ano itong order guys. Dali na ni abot. Salad. Miso soup. Nya kani kay egg ni ay. Kang Papa. Papa ipay dyan. Tempura ipay nda. Nani ko Papa? オプションでさ味噌汁 Wow! Let's eat! Hindi mo ni mo bagay ko eh. So, ang Japanese guys mo kaon ka bitbiton ang bahol. Kaya kung di daw bitbiton ang bahol, kung inana daw, kaya mura daw iro. Ni Papa. Kuri sila to, wag mong diso. Inani lang proper na pagkaon guys. Bahalag na dito lupit-pit yung kaon ba? Chopstick basta kay mga kaon. Kana mo daw gibutangan sa kain guys. Ang gibutangan sa cellphone, kana ang gikuha ba? Wala tayo butangan sa cellphone, ato butang sa bawol kaya para mo balog ba.
Hindi tatakpagi. Basta may gusto, may parade ba? Kanya guys, sinagawa nila kaon sa mga Japanese guys. Kaya natla. Which is sa malista. Nag-defer kaon pag kami nga nasa itadakimas. Matagkaon guys. Sinaw na. Let's go! Pitang. Busog kay ko. Nani kay Tere? 安い Ah, brato na daw. 新しい Fresh yun siya? Fresh yun ako to. Fresh daw diri guys. Niya, brato na daw nakasuwat ato. Ang staff da nila diri guys, baka na mga sa mga restaurant, kay mubaw, dyan na naghuman og bayad. Kay kuan kay diri ang mga staff guys. Mga polite ang mga hapon. Muhapit sa tani guys ay recycle shop. Kay mapalit si Papa og books. Book off guys. Kay mapalit ta og libro. Book off. Inani ang forma sa mga okay-okayan dress sa Japan guys. Ay. Hipos kaayo. Kuy na-meet ba nga kauban na sa trainee pa ko sa una. Kaila pa pud siya kay numdum siya nako ning babay. Na cute nga LV diri guys ay. 8 kalapad og 8,000 yen. Napoy black 7,000 yen. Mga wallet, bag, 3 kalapad. Kani ay Hermes. 4 kalapad. Ay mga 5 kalapad ay oy. Ay, silin. Brato-brato rin yung silin. Oh, tagtulog kalapad. Kani ay Gucci. Napo kalapad. Kani po Fendi. Napo kalapad. Sa mga gusto magpapalit diri, pwede ra ko ninyo sugoon. Hala na Chanel ay. Tulog kalapad o kuan. Yung sen. Ay, Chanel yung cute. Ka-cute ano ay. Nay Gucci ay tag 2 kalapad. Coach ngay sa kalapad. May cute na Michael Kors oh. Isa kalapad o Gosen yung Yaku. Furla, MK. Ay, Furla. Nay. Kate Spade. Tory Burch. Chloe. Meow mo. Ano na? Moy Moy? Meow Meow? Sana pagbasa oy. Basta mo na. Kate Spade. Kani ay 30% off Coach. Perla. Si Perla, kani mga Coach. Kani mga Samantha Tivasa. Kani Japanese brand niya siya guys. Samantha Tivasa. Ngay cute. 5,000 yen. YSL guys, tagkuan na laman. Tag 1,980 na laman oh. Inani ka plaster ilhang recycle shop diri guys. Recycle shop na siya diri guys. Pero kung sa tuan ni kay mo ni ukay-ukay. Pero ang ilang ukay-ukay diri kay limpyo. Plaster ang pagkabutang ba. Ang gipalit guys ay. Mo ni gipalit ni Papa nga libro guys ay. Di bali day eh. Kani mo ni gipalit ni Papa guys. Tag 220 yen ra. Nya kung original price ani kay 2,200 yen. Ay, 2,200 yen. Kani ang gipalit ay cute. Tag 550 yen. Kani guys ay tag 510 yen. Nya kani pud guys ay pantalon tag 510. Ay nya kuan pa kay kadyo okay pa kadyong forma ba. Ganahan ko sa style. Thing wise. Okay pa kadyo bago pag naong. Hindi man ko kuwarti mo kung kami ta mangkukuka ng mga ukay-ukay. ステーキランチだけなら多分1000円ぐらいだね Ano na po dyan trip bago pa ganin minagkaon diri na po. So uli na ta guys, muna to mong adlaw karon. Salamat sa pagtanawan ni nga vlog na po. Nya amping mo kanunay. God bless everyone. Stay safe always. Please don't forget to like and subscribe. Bye bye. Muli na ta kay napakudaghang labunon dito nya. Init kay karon diri guys. Pero tugnaw pa.